The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Our standard operating procedure is to confess all our sins that we have committed today. Ikinahanglan ang atong pagsugid dining tanang mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, we go directly to the use of the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins. It is believing in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Agi ka na pagsunod sa mando sa Dios. Diha sa Acts 16:31, nga sulti kanato, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilong mag-andam tas tungko galingon. Magampo ta, mahana mong langit nun. Salamat ni ining lain sa mga gayon sa among pagpahimulos sa imong grasya. Grasya nga mo pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdaka na mo ning dapita sa makausapa aron kami makapadayon ining among spiritual momentum. Ubani kami pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, aron kami makakatuon og dugang mga kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan itong mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Cristo, fellow believers, welcome everyone. Aniyam nausab kita magpadayon sa pagtuki bahin ining atong tun-anan nga giuluhan og the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Una sa tanan, sa di pagita mo padayon, anay akong ihatag kanimo nga, well, agi kinig painomdom sa tagsa-tagsa na to kakaugalingon nga mga Kristohanon nga nagasunod na gyud ning atong ministry. Una sa tanan, we cannot deny that some believers na mga igsoon natong mga Kristohanon nga na-influensya inunta who have been influenced by evil og mao nga tungod kay mao na may dumala kanila ang dauntan mo sulti sila, labi na makadungog na sila nining bahin sa atong ministry nga. Mayon sila, doctrine does not work. Well, believers ni sila, mga magtutong. Mismo sila, mayon nga, di man mo salir ang doktrina. Wa may katinuuran. Well, mao ni. Kaya kinilagi sila, they are influenced by evil. Of course, God's word doesn't work in their life tungod kay mo kini. Mo kini ang hinungdan ngano nga wa mo salir inunta. Dili mo salir ang doktrina silang kinabuhi in the first place. They have a negative attitude towards it. Even if they keep on studying it, it has only become unsang klaseng doktrina, gnosis doctrine, diya sa ilang kalag.
O kini, nasayo na kita, ang Gnosis doctrine has no spiritual value in our spiritual life. Wala. Wala'y kagamitan sa atong spirituhan ng pagkinabuhi. Kung igo lang kang magtuon, niya, wakay pagtuon niya na, wakay positibo nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, then moingon gyud ka nga doctrine does not work. Now, ikaduhang hinungdan ngano nga makaingon sila nini nga dili mo salir ang doktrina tungod kay ang doktrina nga dili ma-metabolize, dili magaling tungod kay wa man nila tuuhi. Mao ra man ang iyawin sayod na tanyana. Kung dili mo tuuhan ang doktrina ang imong nakatunan, natunan din, dili na ma-metabolize sa Espiritu Santo. Kay lihok naman na sa Espiritu Santo, sa diha nga mo tuo kita sa doktrina nga itong itunan, nakatunan din, mulihok dayon ang ministry sa Holy Spirit sa pag-metabolize niya na, paghimo niya ng tinuod, tataw, tinaw sa imong kinabuhi. Ngayon mo na magamit sa imong pagkinabuhi. Now, then, mao na. Kini sila kay negatibo man sila, wa sila pagtagad, wa sila igugma. Way pagka mainit sa ilang pagtagad, then doctrine will never work in their life. Never. Mao na. Bisan tuod sila mga magtotoo. Always remember that. Only metabolized Bible doctrine gagitunan, gikatunan sa magtotoo is being metabolized by the Holy Spirit. Thus, it becomes a living, working, energizing truth through the courtesy of the Holy Spirit's teaching ministry. Nga ang doktrina nga gikatunan o gitunan becomes real and alive and powerful. Matud pa sa Hebreanon 4:12. Hence, doctrine really works in the life of a believer. Sabtagina. So, ang pagsulti nga ang doktrina dili mo saler does not work depends upon what? The attitude of a believer towards God's protocol and ground rules of the Christian way of life. Sabtagina. And besides, to say that doctrine does not work is blasphemous. Pagpasipala ka na. Imagine, imong ingnon ang pulong sa Dios nga mao ang kamaturan dili mo salir. And besides, to say that doctrine doesn't work makes God a liar. Sabot? Did you forget that principle that God keeps His word? O dili nimo tuuhan o dili nimo kanang dawaton kini sa imong kinabuhi, then that is blasphemous. Imong gihimo ang Dios nga makakon. So only a positive believer can unequivocally claim na ang doktrina really does work. Remember the spiritual common sense. Okay? So pagpahinumdum lang na sa tagsa ito kaugalingon. Now, the aim, by the way, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, mao ang pag-utsa, pagkat-on sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa man ito pahimulos kinabuhi? How do we enjoy life to the fullest? Kadaghanan na bang mga tao maingon na enjoy life to the fullest. Walang yun sila maka amgo ngun say buot gyud pasabot niya na. Living life to the fullest. Kini mao ra ang paagi nga sangkap sa Dios kanato kun buot ko kang to live life to the fullest. So, by the way, when we study God's word, we study it as a whole. Tibuok. Not just by verse or by chapter, or worse, by just memorizing some verses without learning the doctrine or principles behind them. You see? Sa nagpaluyo na.
ug mahinungdan nga atong tun-an ang Biblia as a whole sa kinatibukan. Now, we learn the Lord Jesus Christ hypostatic union, pinagi nini nga itong pagtuon. Sa pulong sa Diyos. Susto? Si Ginoong Kristo is the main subject or the center of our study sa Biblia. Thus, we study the Christian way of life, nga mao ang pagkinabuhi to the fullest, to be able to fulfill what God wills for our life. Samtang niya pagkita dinhin ining kalibutan. We studied the flat line of the soul, every believer's garrison kini. And there, we also learned both offensive and defensive tactics in the Christian life. You see? Now, so mo ni atong ipadayon kining maong pagtuon, the Lord's hypostatic union. Oh, by the way, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo is the doctrine that He is 100% humanity and 100% deity. Apan atong inumduman kanunay nga bisan tuod nga ang duha niya ka mga kinaiya are separate from each other. The two natures do not mix together. That's what makes our Lord, the Lord Jesus Christ, the unique person in the whole universe. And this doctrine therefore needs a thorough study, meticulous study, careful study. Ngano man. Because this doctrine has been so misunderstood and so misinterpreted by many religious groups. It's tragic. O sayo na kita nga sa kalibutanon nga pagkinabuhi ni Jesu Cristo in His earthly life, I mean, ang atong Jesu Cristo migamit sa prototype niya nga divine sphere. Huwagin siya makasala. Nabitaw na sa atong gitunan nga posse non peccare, meaning able not to sin, because He lived and resided in the prototype divine sphere all the time. Monang, He was able not to sin, or non posse peccare, not able to sin, because Diyos man siya, because He was God. Si Ginoong Kristo depended upon His humanity not to sin. But let us remember that He did not depend on His deity. Ngano? Tungod kay ang iyang pagka-Diyos, of course, cannot really sin, but His humanity can sin. But He was not able to sin. And do you know what I mean? Now, why all this? Muna itong tunan sa sunod na itong panag-uban. Kaya di nilang una kita kuto pagkakaroon ng dawa. Inahon nga, imanusap nga nakatunan ang dugang na itong mga kamaturan, ining bahina sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Bala na mga Diyos, salamat ng grasya. Mani kami sa mong pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, o gabita kami sumala sa mong kabuton. Kining tanan na mong ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.